Hello, good morning. Nyata sa bukid para manguha tag kining dahon sa kape guys na guys. Parang tambal sa bughat. Kana siya oh. Kuha na ni siya guys, natestingan na ni siya nga mo itambal sa mga bughat guys sa diri sa bukid kay wala mong kuan guys. Butika di sa bukid mo nang ang mga tao din imbes nga mupalit og mga medisina nga tambal nga kanang tambal sa bughat, magmantinyo na lang ning dahon guys oh. Dahon sa kape. Udlot akong gipanguha kay dali ra siya kuan luto. Ya papula ko ni siya guys. Aron nga kuan gyud effective. Daghanon pa nako ni siya pagkuha guys kay aron espiso nga kuan dali ra maulian. Wala ko'y masugo guys oy kay kami ra mangud sa bukid god nya kuan wala kayo salingan aron sa pagkuan guys kining maulian ko ako nantay na ning kamot ani tinuod na ni siya nga kuan ay balaan na gid sinukat pa sa una sa katong batan-on pa ko pag magsakit-sakit akong ulo ug magsakit-sakit pud ang ulo sa kuan mga sakop sa pamilya sa una mo ni akong nabalaan nga panguhaon sa akong ginikanan parang kuan tambal daw pero kasagaran gid ani bughat mo ni ginagamit ani ya sundog na lapog ko kay mo may ako namatag kabuot nga kining dahon na guys makasalbar siya sa kuan maayo dayon dali ang kining tao nga sakit ag ulo labi na katang gitawag nila bughat mo gini ilahang madali-dali diri sa bukid wala man koy kuan diri butikan nya kuan kung moadto pa kag butika layo kaayo gikan dinhi 100 ang pamasahe paadto sa lungsod may ni diri man kuan na lang tag mga dahon-dahon katupong dahon nga nahibal-an nato sa una nga tambal gyud guys dili na mga dahon-dahon nga maka daot hinoon kining kuan guys bata pa ko ani mo gini ako nakuanan wala gid may kadlokan nga mo sunog-sunog kuha ning mga dahon kay mo gini nabalaan ako tukad pa sa una mo ni tambal sa kong tatay sa kong nanay sa una sa buhi pa to kung masakitan siya ulo kalintorahon kay kuno bughat daw nga dili madugay maulian daw ang pud mo na lang po akong gikuha guys for sure nga walay kuan side effect kay kuan man siya wala dili man siya medisina guys punuan sa kuan punuan sa kape ako ra isa diri sa bukid guys wala ko'y kauban kay ang banan ako guys to sa kuan nanguhag ay naglimpisa da ito siya guys naglimpisa sa among luyahan para puhon inig makaunod na to awa na may problema guys pwede na may mag sitting pretty guys dili dai mag sitting pretty mag sitting ra dai guys kay wala may pretty wala may pretty guys sitting raman wala siya mingaw kay dis palibot gawa sa kanang sapa nga nagtingog-tingog ambot lang kag makuha ba na sa video ng sapa diha nasa ubos ya diapol ko sa babaw nagtindog-tindog kay nara man pud sa ibabaw ang kinipunuan sa kape nga ako ang gikuhaan og dahon dinhi lang kutob guys ug daghang salamat handod sa sunod nga pag vlog guys makita ta puhon bye bye og thank you pag-usab.